Daghang residente sa Purok Bulaong, Barangay Labangal sa General Santos City ang naka-avail sa gidalit nga medical mission sa lokal nga gobyerno kaganyang buntag Pebrero 6. Ang special medical mission kabahin sa pagsaulog sa ika-50 anibersaryo sa Dr. George P. Ruyeca Hospital. Kaabag ang Medical Mission of Mercy USA nagpahigayon og konsultasyon alang sa pediatrics ug adults, ibot sa ngipon ug pustiso, optometry ug minor surgery. Duna say libreng mga tambal, x-ray ug antipara sa mata. Personal nga mibisita si Mayor Lorely Pacquiao sa gihimong medical mission. Tinguha sa inisyatibo nga makatabang sa mga labing nang inahanglan. Ugaling wala ang mga tambal nga gireseta, giyawag sa mayor ang mga residente nga miapil sa medical mission nga pwede silang matabangan sa amping office aron wala na sila'y bayaran sa ilang tambal. Naabot na sa Jensan kaganyang buntag ang CT scan machine nga gipalit sa lokal nga gobyerno alang sa Dr. George P. Ruyeca City Hospital. Ikalipay ni Mayor Pacquiao nga nakabaton na og CT scan machine ang public hospital sa syudad. Gipaningkamutan sa mayor nga mapunduhan sa konseho ang CT scan machine. Tungod sa inisyatibo sa mayor, dili na kinahanglan nga moadto sa private hospital ang mga pasyente sa city hospital aron magpa-CT scan kay dunay kaugalingon nga CT scan machine ang Dr. George P. Ruyeca. General Santos, naanagyod ang ato ang dugay na nga ginahulat, kay kabalo gyud ta nga kining CT scan dako kaayo ning tabang sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan, no? So ang local government unit kanunay gyud ang atong mga opisyalis nagapangita og pamaagi kung paano makatabang sa katawhan. So nalipay ta kay sa pila ka bulan nato ni nga gihulat og gilaban kay kabalo gyud ta kinahanglanon sa katawhan. So karon naanagyod nindot kaayo ang ato ang CT scan. So dakong tabang para sa ato mga kaigsuonan nga nanginahanglan, no? So nakita nato nga naay mga kaigsuonan nato nga nanginahanglan ani. So dako atong pagpasalamat sa atong local government unit kay nabati nato, no, ang need sa ato ang mga kaigsuonan. Nangalipay sab ang mga doktor o ubang medical staff sa pag-abot niini kay dugay na sabi ng ipangandoy na makabaton og kaugalingong CT scan machine. Daghang pasyente ang makabenepisyo niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.